Kami ibang pansit. Hindi ilang iparisan og ginamos guys na. Hello guys, madung adlaw na tong tanan. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome sa akong YouTube channel. So sa mga bag-o diri sa akong YouTube, palihog lang pug og subscribe ug click the bell para maka-update mo sa akong video kada adlaw. Ara din namong bisiha dari guys kay mao lagi na ay mag-celebrate lagi karon sa amuhang kapilya dari og senior. So Senior Santo Niño nagaluto mi og usa ka kawa nga kuan kanang munggos. So munggos ra ni og kanang pansit guys. Salamat ko kay itawag dai ko dire ni Kuya Chris para ako kun ijang patimplahon sa mga lutoon. Kani may sagol na mos pansit, kani sa kuan munggos. Mag-prepare na ni sila guys. Daghang salamat kay kadto nila nang dani mga utility man ni sila guys nang kauban ni sang bana. So nagtrabaho ni sila sa wheelchair watching mao sila gitawag dari para sila maghihiwa. Gihiwa lang nila daan dani guys kay ako ray mo timplan ako ray mo luto. Dari pud maghiwa pug ko sa mga pangsahog na lamas. Kay ro ma-ready na ni tanan kay arong luto na daan ni kay alas 4 pa man si. Nakahuman na may panghiwa so sa ning gisahon ning sa kakaldirong munggos. Grabe guys sa kakaldirong munggos jud ni. So lami kadto ni sa parisan og ginamos. Mala guys, gipangarilay kong Kuya Chris para lagi ako ijang pa timplahon o ako ijang palutuon lagi. Kaya naka-assign man jud dari mga kauban sang bana utility na kaning kaldirong kanon na guys. So ilunod na nato ang hateng unod sa baboy nga gilapuan. So gilapuan na daan ang unod sa baboy. Pasensya na guys kay murag luhag din ang video kay wa may mo hawid sa hang cellphone. So maka-video lang po guys ug gamay. Ay amo laging pista karon sa Senior Santo Niño. So lami kay munggos guys kay naay litson nga gibutang. Ginamos nga. Ayaw na kay mulusot rin naman. Okay na, butang na. Fight. Di ba bedulan? Kaya rumati. Dila gamay kay. Okay. Sige. Dala niya ako. Nangingita kayo. Wala. Sige. Ino na. Kuan ni guys kanang minudo nga munggos. Minudo nga munggos. Ye. Puro. Kada namin kawos dili lihar no yung answer ibubong na. Di po na puno pud kayo na dire. Dili mahurot na diha. Urot na oy. Pero imo bigyan ni oh. Di na mapuno. Wala na ko. Tara guys, ang usa ka kawa nga kuan. Munggos. Dili pa kayo sa kakawa. Duha. Ana apay usa nga nabilin nga lutunon. Jake, are na i-mix ri ako. Guys, nagisa na pud ko dari para sa among pansit pud nga sa kakawa. Diyan na guys, nang girunod ang repolyo, wala na si bagyo beans kay mahala pud kadto mga gulay sagdila man ni mga buwak sa among kuan guys murag 5 ka kilo nga pansit. So mari na among pagsalo-saluhan dito guys sa among senior dari sa among kapilya. So han isang balhinon. Guys, nang gihalo ag kuan sila guys 5 ka kilo. So asa tong kitangtang tong toppings guys kaya rong dili si malata. So na may daghang kadto nang manggiluto og pansit guys ila ra mo isagol tanan ja. Labi ma jud nang di malata ning atong mga pangsahog. Ar nang kahumot guys agahang pansit nga sa kawa.
Isay ganahan magpa pansit ug sa kakawa. Diyan guys, ato nang isahog ang atong toppings. Kay luto naman dyan ato lang maghihinadyan ang kaju. Pero di kaju malata ning atong mga gulay. Kuan, repolyo. Diyan wala man ibutang yugan guys, bagyo beans, repolyo ra ni og carrots. Ang mga assistant dia. Asa na imutan? Da kay isud sa ice bucket. Oy, dire. Dari diro. Sige botok, sige. Wala, sumukot. So na, isud na sa ice bucket. Di, tilawi sa iya. Di ni. Ikaw kuya. Joy ay Kuya Munching. Tilawan na Si Munching ay patilawa. Kay wara ba nay Ne, doha ka buok ning tilaw. oh, Guys, tilaw sila. pulutan. Lawi. Wow. Sus, Okay kayo? guys, ang Kuwang-kuwang, guys. Pagkan-agam. Ni Ruby, Provinciana. Provinciana. Okay kayo? May ang luto. Satisfied din mo. Kami kay gamog pulutan sa tanduay. Pwede sa Salamat. sa 4 kanto. Tilaw ta. Oh guys, tanawa. Hurry guys. Hurry guys. Lami jud ay. Anong di ka mapala? Oh, Lami. oy, saka. Turong timpla. Saka. Ha? Saktura? Saktura. Saka. Sige. Fight. Pwede na mga play og Okay. Pwede na. Oh, tanawa guys. hala Pwede ginuo mga ko. play Julius na. Oh. Tanawa guys ha. Ay, Sir, sige kakaon mo ganyan lang hurry ng Assistant. Napa mo na ako. Napa sayang kay na. Kung unsa ka, Guys, ibo mo trabaho. Napa oh. Kan ano yun? Okay guys. Naning kamot sa senior sa Nahilok miss. Pagkaon daris. Okay. Lami jud ay. Kami no. Lami. Dami kayo. Guys ah. Hoy. Nanilok na may daris sa. Pulunan Okay, sayang kayo. Lami ra ba? Guys, di apa yang mau ilim nun guys, oh. Masarap ito. Ako daris bay. Grabe kay gadurong singot ko kay senior lagi daris amo anja. Nagbasa wag senior dari kay pagkaon man dya pero wag iluto na mo kuan munggus og pansit sa kakawa. Grabe. Diyan na ako daris bay dya. Gawan-uwan oh. Gawan-uwan dari. Dya guys, daghanday ka dong salamat sa tanan nga mga ning congratulations ni Nicole. Agay agahong sapatos pa wa man nasilong. Mabasa. So pag humanday na ganiha og luto og biko, kakuan ko kanang kaluto ko nadto para lagi sa senior kalas 4 ang kuan kanang alas 4 ang misa. Diya mag-inis ako guys, kay grabing basa ah. Unja na human na misa unja sugod na dari og pangangan guys ja daghang kayo salamat ni Senior Santo Niño nga lang salusaluhan na mo dari mga pagkaon ug salamat sa amuhang patron dari sa Birhen sa Rigla ja atong tanawon guys unsay mga reaksyon dani sa kaon dani nga ilang gipaluto na nga pansit ug munggus. So pamakars diri sa Cebu guys, ja sa Bohol na yung tawag dani manukos. So manukos ta diri guys, kaon sa ta. Oh, kaon. Oh. Guys, lami ang pansit ni Ruby. Salamat. Salamat. Lami bag pansit. Ina pati munggos. Pansit eh. Lami na. Wa pag katilaw. Oh, sira! Lami bag pansit. Hindi ilang iparisan og ginamos guys na.
Hi. Hi, madam. Lami ba akong pansit, dam? Patig munggos, dam? Basinog ka ng tabang na ba? Okay na nakuha sa gikon, kaya namin ginamos, no? Okay na sa wagi, iwa sa giparat, dyan ba ang munggos ba, no? Good luck na lang niya na ako na ni sawak na. Hala. Si hi. Sila baby, guys. Ha? Tila mo isa. Salamat, ha? Salamat. Anong gamay rin yung kuha? Lami agpansit, lami. Lami agpansit. Lami nahulog na gagi nako. Ala na. Burot, ha? Nahulog yun. Oh. Alright, busy kami din guys. Karon ba sila nag-celebrate og kuan senior? Hi, Kristek. Mata, nangitag. Gagos ko ba na? Kasin. Kasin. Oh, ikaw din na kabukaon. Ha? Hindi na kabukaon. Piting busuga, lami pa unday kaon pero bay. Hi daw. Lami day jud ang humus day no. Ako lalo sa iring. Pwede. Lami ang munggo. Samot kam lami ang ha? Bami. Ay humus nila ko humus dito. Pagkawan mo kay plastic rin sobra, di ko makamuli. Ya bali mo pa ko. Ja guys, kanang happy Sunday na tong tanan. Ja di ko makagawas-gawas tadto kay grabe nagbunak-bunak ag uwan ja gahapon grabe kuan kanang sugod pa gahapon nagsige nag-uwan hantungod karon. Ja madyo guys kay nakasimba nami dari kay na may misa lagi kay nag kuan lagi senior gahapon Sabado. Ja nagpa kuan po mi guys nagpa misa pasalamat dai mi sa pagkapasar lagi ni Nicole sa ijahang board exam. So nagpasalamat din mi nagpa misa pasalamat mi. Daghang kadong salamat yung tanan guys sa yung mga suporta namo. Di naman jud mo matag sa tagsan hag mention, di pud mo matag sa tagsan hag shout out kay aron daghan naman jud hinahabot naman jud og 300 kapin man siguro to or 200 basta more 200 na to kapin ang ning comment aron daghan naman jud ninyo basin og masuwat ra mo na puhunog ka ng shout out ra mo sa tanang mga ning congrats day ni Nicole, daghan kadong salamat ninyo. Anang mo lagi na di mo na matag sa tagsa basta kay bawo na mo katong nga ng comment daghan kadong salamat. Ja malagi na pasalamat lagi tas Ginoo nga malipay lagi ta nga kitang mga inahan lagi malipay ta nga mag bunga ang ilahang pagsakripisyo, ilahang pagpaningkamot. So di man jud nato mapugnan nga makahilak ta masakay si ja sa kadaghan nga ning take of board exam. Ja malagi nang kitang inahan ng marabi malipay man jud ta makahilak man jud sa kalipay. Dako kadyo kog pasalamat sa mga tawo nga ning down na mo kay usana sa atuhang pagpursigi, usana sa pagpursigi sa atong mga anak nga kanang muragi down bitaw sa subang tao di man pud ingog tanang tao pero naman si tao nga kadyo na magpasalamat ninyo ug kadtong mga tao nga ning down na mo salamat kadyo kay mao nang nagpursigi si Nicole sa ijahang pagpaningkamot. Di niya nga rajud mong iyahon masakay lisod ma kay ron di na mo baby ayon sa mga tao kanang sakit nga istorya bitaw guys nga dili ko makapa-eskwela kay wala mi mga trabaho nja pila ray sweldo sa akong bana dili mi makapa-eskwela sa mga anak og college kay pila ray yahang kita igura ko manindahay igura ko magmassage. Asa kong ipa-eskwela sa akong anak, asa kong magpapa-college. So naka-experience jud na sa una guys nang grabe ang luha na nga niaga sa akong mga mata nga sa mga tao nga way salig na sa hang anak.
Kuan pa na siya guys kanang elementary pa na gingnan siya nga di na siya makagraduate og grade 6 kay mabuntis na. So mao to siya guys ang murag nagpursige jud siya nga ija jeng kanang gihimo ang tanan nga di mahimo tong giistorya nila nga grade 6 pa lang mabuntis na gahong anak. So ija din ang gipursige nga di mahitabo sa idahang kinabuhi. Mo nang sakit bitaw hunahunaan pero salamat kaadto sa tawo nga ning istorya namog mga ingana nga di ra ko makapag-graduate, di ko makapa-eskwela kay wala gyud mitarong nga trabaho. Salamat kaadto nimo kay basta man nga gihatag man dyan sa Ginoo unsa. Wala gyud na guys. Ang giingon sa pari gahapon sa pagmisa nga di ta maging silpis kanang makasarili kanang naalagi kuno tay trabaho natay mga income pero makasarili tang tao. So dapat kuno na wad-on nato sa tuhang kinabuhi. Tangtangon maingon ang pare nga tangtanga na sa inyuhang kinabuhi nga kanang saka silpis kay mo na makadaot sa at sa taka kuan kanang sakim sa Tagalog pa sa takasakim. So nakakuha ko kuan dadto guys sa wali sa pare gahapon. Daghan salamat kanyong tanan guys sa inyong mga suporta nga kanang wa ninyo pag ligtaig ahang panyumdum hadyo laman makatigom-tigom po kog piso. Salamat ka yung tanan kay wa po mo guys na siyempre mura po kog nagalakan siya guys na nagtigom ko na piso-piso nga masud sa YouTube channel. Ako na kadto nagtabang namo kanang piso-piso nga mo sud. Salamat kaadto. Diya mo to guys ang video na taas-taas na. See you in my next vlog diya. Salamat. Camping ug amputan tanan diya. Happy Sunday diya. I love you all. Diya, see you in my next vlog.